Hello guys, madjong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mong channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, gikan day mig merkado ni Mayor kay namalit ko og kuan dito para handa na mo unja. Ang gipalit guys, ning palit ko chiffon cake og sliced bread unja, ning palit ko og salaron kay maghimo kog salad. Unja gisugo po kong tiri og papalit og karning baboy kay maghumba pud siya. Dara-dara guys, maharay mong pakitan anja guys kay nakuha na ang gi order nga sanina nagpa-print kog sanina guys para na mas bay kuan pink color kay nga mas prami nga pink kuno ag kanang lucky color rong New Year char pink man kuno anja pakitan ra mo na sa design guys inigabot na husbay kay da pa ko ila Mayor apang giwat si Mayor. Hello guys, then ako husbay guys mo nang gipang palit das ukado. Bus-up lagi ni, lahir atos itong ano pali. Lain na panignaw. Tapila. 240. Laka ko no. Asal na mag-order ko. Awere. Makuabot ha. Ujak ka rin, sir, disrep. Meron lang, magkawal pulo. Magsalad ko. Yung palit ko biyabas, kaya anong tayo biyabas dyan. 53. Hamunoy ka dyan. Ipo na datos kuan. Ibutang sa nada na bila. Ano imo kuan? Ag ingani nga kuan, ing butang kuan tino ingani. Kani. 2 days. No. Magkuhan ka ay magsalad ka? Kana. Isa ra ba ka ni slick cream? Boleh yo ko kasuway pag salad himo. Oh, kasuway na di ay. Palit makakag kuhan, cream din. Kundin. Cream din ka na nanay cream. May kundin ka on. Pwede na. Dadara kang order guys sanina. Wala labot ring glow kay akin man ni akin ning gipahimo. Ay Lixie 27. Ang 27 ako. Agahang edad 27. Pila may bayad mo pa Ay Lixie. Ay lalami sa pahilam ako no Ato kastina. tutor. Okay, mali ka tutila. Mo lagi mahal kay okay. Murag basketball. Dadara gamong suoton nandiyan gabi guys. Hello! Kalami. 2023. Ang ito Borato family. Kani si XL. Atong undoy. Pila, kamu do saliana. I don't know. Duha ka tag, pila to ay 200. XL yapon. Ate Amy. So 30 for 60. Atay may XL. Large. Janmark. Maghimo ra lamang kung kuan magkat-katra ko na rin. 20. Medium. Reverse. Small ako. Ha? Small. Wala, wamang ko small eh. Kalian no? Medium magigingan. Kami doon nag-medyo kay. Pag small lang lang ina. Medium ito yung magigingan. Medium. Ako small. Wala kay small. Kalian na? Extra small. Oh. Wala kay. Medium gyapon. Kalian na? What's that? Ngita sa tukar. Medium gyapon. Na, hag ako. Kung kagisod. Wala. Lakang Lixie mo na laig color kay wa may ingani nga gamay. Karay mo be. Dami nog tila rin ha. Ang puryo is puryo. Kalian na? Kalya na murag maore. Kare. Na extra small. No, sakto ra ni no. Hindi na pumabay na kilo na sunso. Medium imo. Medium imo tino. Hato kong mamiso. Medium. For 60 maka, duha. Bahala na ng Batman. Tama ko kayo. Medium. Oh, iso ko rin mo na. Ano di magbahay. Reverse. Small ka na Ay, reverse. What? Wow, kaya yung kagdiksuwatan, no? Nare-enjoy nga, di reverse. Nare-enjoy isa. Wow, magpatagal. Kaya namang blue ako. Medium gapon. Lagi mo yun? May kayo mo Morga 06 2023. So, 30. Tay 8. Hindi, sakto ba? Nagpasok na po ko sa akin nang basig ang tijan mo bidli. Medium. Haratong large. Large. Large mo ito yung ano, large. Bukasan ba? Oh, di na nga lang. Okay, ramod na. Malaki. Isa small. Mura ka, mangyapong ka. XL. Ibang. Nagahatay. Arang Talaga pangyapong. mundo idan. Ibang. Ibang! Ajo. Okay, imagine mo. Manang! Okay. Dako. og. Wala Naman na ang nga yan. yan. Wala nga dyan na ho. Manang! Angay ko. Sukot Hindi mo naman mo yung ba? dyan yung dyan yung simpak mo ko. Kalik si Raning Lai. Dang kayo na may ingala. Kani may color dyan. Mali, nakakmali color Mahal dyan sa man po. 2023. Mahal ni.
Yan ang kulura ba? Ayan na. Yan ay din no, mga taas. Ija rin nila, kiwa may gamay nga ingani. Mo ni ko sa tuig room. Kuhan magkabi, star dancer. Okay, Rabi. Di ba lagi mo Taas ang din no. Pitbull okay ra na eh. Hoy! Nades pamela ko no, be, born laptop camera. Hoy, harap pa kunting kay maghimo ko. Nay! Ali! Okay, dyan! Pili bay dai. Alisa! 230. Sa? Medyo mampukun siya tayo. Muna yung piras kuha ni mo lang. Tatay ko. Ali! Ano large ni da? Medium. Pareha may medium. Nasaan niyo yung unay? Muna yung piras kuha ni mo dyan. Large na. Ako ni large. Kamagi mong mama. Pareha man kami na rin. Large as tunog Kamagi ano? mong mama. Monica! Dalisa! Lagi mo kasi na ako. Aran. Ali, te. Manik, isa man yung large. Ang nanay mo dyan? Medium na tanan. Diyan gilak kay ba kung sanina. Lagi. What's that? Mag-uwan. Carmelo. Naman nag-isa ka large. Carmelo. Papagali dyan. Kasi nasubra ani. Awa mo eh. Medium. Balag hindi ay. XL ko ka man na. Lagi rin ako. O para ko rin. XL ka on mo. Ano sa lagi ipos ano ay? Awa pa na gibalik na kimo. Bastura. Hilak mo. Magibalik kay Mag-uwan. Bago magsanina mo nang hilak, harto. XL kang large. Ibatan sa nato, Teo. Sama na. Undoy, kapurami. Kare XL ka manang. Dalagang kaya. Aw, di! Carmelo. Di, ay. XL. Tatay naman rin ay. Kamana o kang ati Imi. Nga, piniskuha na ni mo, ti. Pagpila man din. Kaysa mo ko rin ito ha. Ya, marang to, guys. Hilak, pagkiligam mo kay lamig kanina lamig. Kang blue, hargang blue. Yeah. Carmelo. Carmelo. Ay, let's say, 27 katuig si Aisha. Faktor ito pagbabutang nila, no? Kaya na sa likod. Ang regalo. XL na, tanawa, XL ba? Way ka manong kayo ko kay Bog na dis manong. Sa pag-order na diha. Dengan pink semanang pwede ra pasing karon na. Sila mas full pink. Laman na sa ulilin. XL. Mamatay. Ay, di na, magi mo nagsalad. Saan ini gamit na eh? Apa yang mana? Ha? Oo. Pero, ina, Happy New Year, guys. Ina, be? Happy New Year, guys. Ano siya? Happy New Year, guys. Ang maunay. My name. Gahit man ay, baga man eh. Ano mga man eh. Kutsili na naman eh. Eh, Happy. Tingnan man. Nindot na. Nindot na. Nindot eh. na eh. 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 Ako yung lubag na, be. Sorry. Huwag mo maka. Nay, Ha? diyan na restrict ang bawo na tuog naman. Hala. Wa pa. Alauna mo kontiin ng sabi. Alauna na ba? Jangan pa. Kinanay. Para sa si Bahinti pa. Alauna man na sa panginom. Sipon. Buwag na kugma ha. Di magilak-hilak. Ugad to na kailan mo majuli ha. Hawag ka masamad ka. Nakasa ako mo. Ato. Ilakang madali. Chat kung majuli. Hindi na ako makahatod ni mo. Kaya ugma naman ko muna. Karon manggali unta na ang jora ko. Asa mo ka pelsa? Asa mo ka ugma pelsa? Hila tinerbi. Nali mga nahuli din sa ay. Ma, doon ma. Pagani. Wala naman. Atong kuha ini kay. Ako magamit pa tam nagbuga. Ah, bugas.
buwak. Saanan, Debbie? Kailan kag saanan, eh? Si Sana. Kura laman. Kala na ito makuha. Ano na? Yung ko sa bawo. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ikay kung kailangan mo ako, aking leksian. Mukhaan kag salad, be. Maura ni sige ingan na mo sa maribuhok na ba, be? Dito ka lang. Happy ka, be. Mag-New Year. Be, nga kita ra. Happy ka? Happy? Kato yung dress nga bag-o, di man ka makasimba o mapun kay mo work na mas mama. At turo mo ito isuhay lang Kasi mo mamaduli. ka, ma? Kaya lang mamaduli ha. Ang dress ko na. Isura man gyud ko to naman diyang gabi eh. Ay baho. Ang giduha kay ganahan man kog nata di kuko. Ha? Ganahan man kog nata di kuko. Tay sa tao nas Brian tay sa? Tao, usahay iro. Saan natong ka nanay, be? Saan natong nanay, be? Ako! Saan? Ja! Ja. Ah, kizit ka bright, kizit ka bilang. Ipigas mama. Ay. Saan na nina iipit? Wahon ka? Nawahon na yung bakalipit. Meron ba? Ah, kabiti. Ito na. Paling gawas man. Halaning gawas mo ko. Ito na, nay. Timplahan mo ko na. Ito na. Dari sa ta, si Bobby. Mama! Mga nga, busog na Agbe gawin. ga dan, hindi naman na makuan. Pati sa mo na nay, no? Jabone? Oh, di man. Di mo naman na. Ano nga, Bere? Oy! Ude, ang gitigo. Na meron ba na paano pa? Agsa ka ng Senator de Coco? Ang kanak mo, may makal mo naman nagsasabi yan. Ito buhay iya, kay ma-intunsis dyan yata ng salad. Mahal na ba? Tapi na rin naman. 180. Bitaw. Takpan na natin to. Ang dalay. Karang sabaw na rin sa tari kuko ba? Ayaw, mga na, bad. Hindi dito. Mga nagprito na tingog na. Mama, freaking Isang good? Ano yan po na? Lamig na ikuan, buting. Hindi na pwede yun. Sama? Ayaw, pag-upak-upak. Baho na mo? Baho sa kumato? Dahil tubig dari baso. Aba? Baho dia pun. Cheese. Ganahan kong cheese. May maubo ka ni. Nay, umari ka na pagdagluwag palihog, nay. Umari ka pagdagluwag palihog. Dako. Kaya balik sidlanan. Ay! Arang. As always, cute. Cute.
tangan na rin. Dilawi ko na rin. Kaya bago ko na matras. Ang pungipon. Nga na. Sabaw ba? Medyo ba? Tamis ba? Ang tabi sa man. Ang ulo, di ko matilaw. Kaluwag. Ang ipon. Transfer na dari. Let's let it time away. I'm the one that I love. Jarang bugnawan ni Inja. Naglagay na magbalon na. Kaya magulkan ko na. Mudo to day, mudo to. Mudo to. Tapat naman ang puso ko sa'yo. Kaya sana ako Gika na pud Miss Kwan guys, merkado dyan na uli namin dyan ning palit kog dugang og kanang naay prutas kari dia. Mahal na dia yung grapes kay 380 man ni siya. Diyan dara ka cute. Hadha dari si ibabaw nga na. 15 ni siya guys, 15. Cute bino. Ganahan ka kari pud milon bino. 245. Grabe mahal na mga palitunon guys. Mahal na raman eh. Nga na sila. Diyan ni palit pa kog dugang og sliced bread kay magpansit man si Mama Ale. Ay, salamat day. Anong nagadong singit man kabe nag-iktin-iktin ka be? Taysa, love you, Taysa. Love you. Day kay mag-ilis be. Tumawag ko sa daw, Taysa. Madu, wag pa'y tubig ning deliver na nila ba sa merkado na eh. Pagdali dabi kay mag-ilis. Thank you for watching be. You're watching. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye.